kulbaan na mo guys kay madugari kay nabantayan ni Nicole nasunog ag kanang kuan ba kay amo ra maguni gibutang ano ngani oh. Jawa na sa nabutang inahog kuan ba sin ra gibutang. Kuyawa madugari guys kay tabangan si Nicole na kay ikan lagi may nagkuha sa kuha ni Crystal ba kanang costume pagbalik na mo namatay kipasalang ra ni Nicole ba nagdilaab naman diri guys kahimo ra ko kuan kulbaan na ay mag-among silingan atong panday nga sunog lay ko no kan ba yung mga bahay dari guys sunog tag hangin ra ni ato hang luto nga kuan so na namin nagtak-ang dadto sa sud guys sa kuan kalan si Dante kuno mura kong nabuang kay nag-aso-aso na lagi niya gitabangan siya sa mga panday dito bu na mo gudi ladyo ra man mo guys sa kuan ladyo ra nung pud dira sa kuan pero delikado ba sa kay na mga kawayan diha oh ja ana dikit-dikit ra ka bahay ra ba so salamat ka sa Ginoo kay wala ra jud migiiwas ra jud mi sa sunog so padung pa puguron guys mag kuan deliver kay napay-deliver ka ng ladyo-ladyo dari di malakaw. Salamat ikado sa mga nag-order. Malis niya agi guys na narabi na hambungan na. Habis suno na pala. So maghabis taog. Wala lagi dari na ko dito. Wala lagi dari. Laga hius-hius man ko. Ay naaday po to ah. Mako ni pag-harvest siya. Gina ang naghanam ng siya. Kuyawan naman ta kay nay. Ay talas. Ano lang yun. Dagan di ah. Kabuok. Mahina pala. Habisin mo ito. Malagpo. Dahil na. Wala o dito sa dito. Tingnan din. Guys, oh. Tidak ako isbabaw na kami. Masarang halasa eh. Kuwansa. Isa guys ang mga na-harvest ng adlaw. Siya. Balikan pa na itong sili. Dako akadong kamuting kahoy guys oh. Dako pa sa akong ukton oh. Kani jud mi kinadako anak ko.
sumag-suman ta guys kay magalaman na tayo kita guys. Adlaw wala pa naman ligyag sudan. So guys, hapit na mo alas 10 sa gabi guys. Nahuman na laman nagilahang ibin sa barangay. Naman ko niya deliver og kuan kamuting kahoy manang di man ni pwede ning kamuting kahoy ug katong dugayon manang batihan ha ni jaron og banggod para ugma. Gusto na naman ni. Malag mahaman ko dani alas 12 sa gabi lisod ma. Putos na laman ko. Daghan kayo guys, ganiha puno kayo ni siya guys. Okay na siya. Basta guys, saka wala nga hanggi buhat guys nga suman, so maabot yun siguro mga 200 ka piraso. Nakapod tayo po ano kayo, kalaman. So di na tayo na luto nga kuan kaunang batch kay daghan kadto ni atong suman ron. Salamat kay kadto sa deliver sa suman. Ay, nag-deliver sa suman. Nag-deliver sa saging. Ay, saging na pod. Kuan. No, blanco ko. Suman, saging. Suman balanghoy ni guys. Saging balang. Tapos, yung chat. Nagsunod-sunod ng mga chat. Kuwang rani. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung hapon, madung nagbii na itong tanan guys. Bati inahan. Medyo sakit pa kayo ng likod guys. Ako'y vlog mga nianging adlaw kay arang kabisi na mo. Ang bisihan ako sa pag-prepare sa kuan. Pista lagi diri. Diya, wa ko makapaninda guys kay andam din akong lawas kay magluto ko og duha ka buok baboy sa amo. So gakuan ko guys kanang di man ako magsuman kay naghanay ko buhat. Kaya madagat man ni atong kamuting kahoy guys ug di na to sumanon. So man tayo mahimo. Madun lang po ni guys makatabang po ni nanay. Kay si nanay dali na baligda na ihang muting kahoy. Bukid dari sa kuan. So napalit na ni kahoy mo tanan. Kuan 420 kana ning pila to ka kilo mag 5. Mahal mo dari guys sa kamuting kahoy. Yung nag-deliver diyan. Isa may kuha. Taka. Delivery guys. Kilala mo na halin. Gibats-bats na mo guys kay kung may kaldero nga ron ako akago ba. Tatay ko ni kuan diha mamging mamingrid ko dug sa tawag ko ni ay naisukli yun di ay wala man. Paano to basig naluto na to dito? Ma'am Bitani. Kay kanang iyang steamer guys, naka-remember mo sa una nga nagsuman ko. Daghan tang order na kong suman karon pista lagi guys. Nya kay di madas, lawas. Di pud madasa kanang daghan ating booking. Nya si Crystal, ugma naman sa mo kuan guys mo sayaw. Balas gabi eh. Asang ipapahuway na system ni uli, asang ipapahuway. Sayang mangudi guys yung dinato ni kung ano madaot ning kamuting kahoy dyan ay mga samad-samad ba lagi naman siya madaot. Kailangan din yung ginag-akibot dani kung din yung tuon na dyan. Diba guys kaya kung ganahan magkita ko guys nga magsugod na ako paninda na ito ba kay wala gina naghang amo sa kong paninda maninda ko na humang pista guys maninda ko mga prutas para na kuan
kuan. Pasko. Kung manong pista guys, manindag hapon kong sudan kay kinahanglan ko nga mo. Kuan guys mo kita kada adlaw kay nanay ko ipaglaanan na niyang pagpaningkamot. Diya ni kamot ko guys kay kuan lagi. Kanang birthday na sa hang inahan. Nagiliw man ang inahan guys nga bakulo ko mo uli. Ang ako ng paningkamutan guys nga nakauli ko. Kung pa na-arrange na mo, di ba idol diha guys okay? Sobrang guys ka. Busy. Nanay na po. Ni pagba din siya mga amo di sa kwarto guys kay anay. Salamat day ko ni Florami Bulana kay ang manghud kay kuan. Nitabangan ko ni og pa-share sa kuan ba. Ugma nang last na kuan guys kanang kasi makahabol pa mo guys kanang tuwang na laman niya share na laman kay one dapat share og anang heart magpareho ra ba sa kaya naghana man kadto ang ning heart. Salamat ikadus sa kanang ning heart. Salamat kadto ninyo tanan kanang di naman matagsa-tagsa kay malagi na kanang pag-share lagi ni Florami nagrap to kay naghana man kadto ning heart. Man ako silpunon. Kay taon si Inday pa liguan na kay among isukutoy siya hanggang nalagi siya hanggang guys. Amo na sa isukod karon. Nak basig naluto na to na pila media oras na kapinto? Wala pa oy. Kahaon na to ni kadaghan pa kay tagtakaon na. Namo koy mga ladyo i-deliver. Si Papa Idi ang mag-deliver ani. Uli. Busy kaso kay one day ron ay palabas ron sweet notes. Kasi mga nag-idolize diha ng mga kanta ni Sweet Notes. Halos tanan man siguro. Na guys, naguba na deliver na. Salamat ni Kado sa dahil linis na kani kang kit ni. Napay ko anak duha ka tag 150. Nakakit gud ani ma. Wala kay last naman na. Kanon gud na to. So grabing kulbaan na mo guys kay nasunog ang among dapugan didto. Wala mi maglungag dito sa dapugan. Ano na siya nahusno. Nahusno ag kuan. Ako ra nito ipasiminto. Sa tawag ni. Ayo kay dutut kay kuan siya. Di na kas apa jud ni siya napay usa to katong. Di, duha man eh itungtong. Para usa ka takangan na lang. Duha na pinakaigabo ka na no. Ano maihap kay sige man tag-deliver. Mailhan ra niya tong halin ma. Ito mo sabi. Ni asa man na siya kani may ibabaw ikatoy may ilawom. Di, kanumi. Dili mo siya araw. Aram ano? Dili mo siwa siya diri. Dugog na pud ko mag-deliver kay ako na naman sa mag-deliver kay lajo-lajo man ni. Si Nicole nag-deliver na niya halin ni Nicole. 1 2 3 4 5 6 Tao. Sa duha, tulo, upat, lima na anak. Ang unom? O pagamping mo ha. Pagamping mo. Ang piyong-piyong mang kanak. Amping pa, hini-hini pa. Sige, sige nak. Dito kagi kaday. Hallelujah sa kuha anak ko eh.